Ang Pilipino ngadto kang kaning Pangulong Rodrigo Duterte base sa pinakabagong survey naghihimo sa Pulse Asia neto May 6 hangtod 9 nakadawat si Duterte og 63% nga trust rating bisan pa nga siya karon nagatubang sa mga kaso sa International Criminal Court sa The Hague tungod sa mga aligasyon nga sa crime against humanity nga may kalambigitan sa iyang giyera kontra droga. Gawas pa niini na pili gihapon sa Mindanao ang iyang mga kontra sa eleksyon ug nakadaog siya pag-usab isip mayor uban sa kapin 662,000 ka mga boto. Samtang kadaghanan sa mga botante, mga 58% diliuyon sa desisyon sa Administrasyong Marcos Jr. nga isurrender sa Duterte ngadto sa ICC. Nagpamatuod kini nga nagpabila ng simpatya o suporta sa kadaghanan sa mga Pilipino ilabi na sa Mindanao, din 81% sa mga residente wala na'y pagsalik ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Pulse Asia misulti ng kasamtangang presidente na kadawat og pinakataas nga distrust rating sa mga lugar nga hugot ang suporta sa mga Duterte. Sa laing bahin, ang kasamtangang Vice President nga si Sara Duterte adunay 50% trust rating apan halos katunga sa mga botante ang wala misuporta sa plano nga impeach o nga ipa-impeach siya. Ang survey usab nagpakita nga ang pagsalik kang Marcos Jr. nagkagamay sa tanang sektor. Gawa sa pipila ka lugar sa Luzon, din ang trust rating medyo ni Saka. Gihulagoy kini isip kritikal nga panahon sa politika sa nasod, samtang padayon ang bangi tali sa duha ka dakong puwersa sa politika.